Kansilado ang face-to-face classes sa 5 ka-grade levels sa eskwelahan sa Giso, Mandawi City. Kay pabilin kinigamit isip evacuation center. Bugtong grade 6 sections ra ang nitong kaganina. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Inay face-to-face classes, nag-modular learning lang alang sa unang simana sa school year sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School sa Barangay Gizo. Ang mga ginikanan nga niabot sa eskwelahan, nag-claim na lang sa module aron maoy patubagan sa ilang mga anak. Nakasabot hinuon sila sa pagpahigayon ni ini kay pabilin man nga gihimong evacuation center sa mga fire victims ang eskwelahan. Siyam ka mga classrooms ang kasamtangan nilang giokupahan karon. I-guide lang sa siya nga para sa iyang module. Answer niya. Pansiran sa akong anak taman sa usa ka semana. Kung mag-answer imong bata sa module, imo pong gaydan. Oh. Kay kinder pa man siya, sir. Bugtong naklasihan ning unang adlaw ang mga grade 6 students. Tulo ka sections nila nakapahigayon sa face-to-face learning. Matod sa principal, gilaumang kutob karong simanaha ang mga fire victims nga maka-istar sa eskwelahan. Buot nila nga makapatuma na sa full face-to-face learning sunod simana. For 1 week and then next week balik ta. We will be welcoming all our learners again with an activity early morning para ma-welcome sa gyud silang tanan and they can feel first day of class gyud nga actual. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.